Dawato na nga Bombo Radio kay Gandi Oro ala sa tong Bombo Reports Mindanao Connection. Pagkahapon o niya wala naman dayon ni ulan, nagtuloy-tuloy na nga walay ulan hangtod karong mga taknaa. Ilabi na diri sa sentro nga bahin sa syudad. Og di ta maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa ato mga balita. Mi pahigayon og misalmot sa gitawag nga trillion peso march ang nagkadaiya namo nga sektor dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro kagahapon adlaw. So ang Cagayanon Kontra Corruption Coalition na gilangkuban sa nagkalain nga grupo ang mihimo sa peace rally kagahapon adlaw. O ila sab ni gitawag nga Lakaw Kontra Corruption. So peace rally kay nahimo man sab nga nagmalinawon. No, unlike dito sa Metro Manila mga kabombo. So nagmalinawon raman pod, wala may mga kakulian no sa netabo nga pag-rally kagahapon sa buntag mga kabombo sa maong coalition. So nagpadayag sa ilang kasatagsa ka mga singgit og mensahe ang mga lideres gikan sa lain-lain nga grupo o sektor. So naay gikan sa sektor sa Kabatanunan kagahapon mga kabombo, naay mga estudyante ni Apil, naay mga kababainan, naapoy gikan sa business sector. Ni Apil po sila kagahapon sa maong Lakaw Kontra Corruption og aduna po'y mga sektor gikan sa among kasimbahanan nga simbahan. Naapod kagahapon ni Apil sila mga kabombo. O gibana-bana ni nga ana sa kapin o kulang 1,000 ang misalmot sa maong kalihukan kagahapon adlaw. Og may tungod ni ana mga kabombo agi sa pagpangandam og pagdepensa daan ang among buhatan sa Department of Public Works and Highways o DPWH Region 10 nakita kagahapon nga ang ilang main gate ilang gibalikusan og barbed wire. Naay barbed wire ang ilang gate gibutang nila sa DPWH Region 10. Og ang mga pirtahan, mga uban pa nila nga mga agianan sa tao ang ilang gikandaduhan kagahapong adlaw mga kabombo. Og karong buntag among gisuta ang maong buhatan ang DPWH Region 10. So ila naman nga gipangtangtang ang maong barbed wire nga ilang gibaliko sa ilahang main gate kay lagi depensa sila daan kay basig naay mo lusob nga mga magprotesta o mga kabombo. So buyag kay wala may mga nisulong, walay nilusob nga mga nagprotesta kagahapon adlaw diha sa DPWH Region 10. Mao ka ng pagpabarog sa unang hugna sa ato mga balita. Pabarog tayo kanong hugna dito sa Bombo Radio Davao. Pinagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio kay Gandi Oro, Bombo Pete Gambe, unalakat sa mga panahon diri karon. Hapsay nga among kawanangan walay matimilhan nga adunay umalabot nga mga pag-ulan pagpabarog na sa kadong hugna sa mabalitang among nahipos karong buntaga gumikan. Kung dito sa kauluhan, grabe ang kagubot diri sa amuha ang amuang nga protesta kun rally o dahil nahimo man usag nga fiesta. Gumikan nag-ulan ang mga pagkaon kagahapong adlaw. Usa ka gatos nga mga litsong baka ang giapod-apod ngadto sa kapin 8,000 ka mga individual nga mitambong nga usag ngadto sa maong nga Pray for the Philippines rally nga gipahigayon diri sa among Dakbayan. Gani napay gipabuhat usag nga asang taasa nga cake no si VP Sara Duterte nga daw susama no dumurag realistic kayo nga usa ka buaya nga sumala pa sa Vice Presidente ang maong nga buaya iyang tuyo nga gipabuhat aron usag nga ipakita ang kasuko nga sumala pa ilabi na ngadto sa gakahitabo kanong anomalya sa ato ang nga gobyerno ang pag-resign usag ni resigned House Speaker Martin Romualdez ug ni Representative Elizalde ko nga kagahapon nalukop gayud no sa San Pedro Square ang mga daghanang nga nagrally nga mukabat sa kapin 8,000
no ang nahimong dako nga kalihukan nga napay mga individual nga nagdalag mga placards nga nanawagan nga mo resign na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ug sabay na usag nini ang kanimong 100 ka mga litsong baka, no, at the same time naapay usa ka litsong buaya nga gidonate gikan sa tag-iya sa Crocodile Park aron usag nga mamahimo, no, nga kabahin sa mga usag nga protesta nga sumala pa ang kaninga maong protesta panawagan sabni sa padayon na usab nga hingpit nga makapauli na balik diri sa nasod Pilipinas si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte kay ang rally giulagway isip panagtigom alang sa pag-ampo ug panaghiusa kay kaninga usa ka gatos nga litsong nga baka gi tuyo nino ug palitson para usag nga mamahimo nga i-cleanse, no, ang kaninga gobyerno matud pa as per Vice President Sara Duterte tandig nimo ngadto sa balaang eskriptura sa Biblia nga kung sa unang panahon na ay mga pangihawon nga mga kayupan susama po daw, no, ang usa ka gatos nga mga litsong baka nga gi litson para usag nga hingpit nga i-offer, no, ug mamahimo nga malimpyuhan na ang gobyerno diri sa nasod Pilipinas kay sama-sama buaya usad nga 4 ka metros ang gitas-on usa ka cake, no, nga gipabuhat ni BP Sara usa ka farm crocodile litson nga matud pa ang pagkaon sa buaya nga cake nagsimbolo sa pagtapos sa korupsyon ug sa pagpaningkamot sa mga Pilipino nga makabot ang mas limpyo nga panggobyerno. Wa man nasiplatan kagahapon ang magigsuong nga mga Duterte apan anaa ang presensya nila Senator Bongo ug Senator Ronald Bato de la Rosa diin gisaway kagahapon ni Senator Bongo ang nahimong pagbalik niya pag-anunsyo pagpasigar mo pa sa atong Pangulo nga gibalik na niini ang 60 billion pesos nga kantidad sa kwarta nga gikuha nila gikan sa PhilHealth ug gibutang ngadto sa National Treasury gumikan aduna na daw kunoy savings, no, ug gani naapay mga pipila ka mga relihiyoso nga grupo nga miadto kagahapon mi attend, no, sa mga protesta ug nga nawagan nga papatubagon ang tanan nga manalambigit nga tuna sa anomalya dili lamang sa isyu sa flood control apan uban pag nga mga matang sa pagpangurakot ngadto sa pipila ka mga politiko ug mga opisyal sa gobyerno. Inoon kaluyan kaya gikatahog nga wala may mga nasamda na angol, no, kay lagi ang maong protesta daw murarag nahimo na usad nga piyesta diri sa amuang nga dakbayan. Bombo Radio Philippines Mindanao area mo ng pagpabarog sa kanong hugna sa mga balita atong ipasa ang linya sa Bombo Radio Jensen pinagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radio Philippines Mindanao area mayong buntag nga natong tanan o nalakat sa panahon diri karon sa Mundakbayan, walay ulan nindot ang lakat sa panahon ning buntaga diri karon sa General Santos. Sa katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection nahimong hapsay o malinawon ang gipagayon nga rally kagahapon sa hapon diri sa among dakbayan. Kana sumala pa sa among mga otoridad, sumala pa nga mas hapsay ang Jensen nga rally kumpara sa uban nga mga lugar nga kundi sa uban nga mga lugar naghugpong katibuk-an sa Jensen maihapra ang sektor nga naa kagahapon nga nagpasibaw sa ilang mulo. So kagahapon naglangkob ang mga grupo sa KMU kining Kilusang Mayo 1 na mga mag-uuma, mga batanon nga nagpasibaw ilabi na sila mulo may kalabutan sa pagitabong korupsyon sa atong pangginobyerno. Ilang gipasibaw nga angayang magpakabana ang katauhan sa mga isyu sa papangurakot o giun sa paggasto ang binilyon nga pondo alang sa pagbaha o nganong hangtod karon nagpabili na pipila ka mga lugar nga panahon nga duri bagyo o ulan nagpabiling gyapon nga bahaon. So wala pa nga ngayon nga sutaon sa katauhan kung giun sa paggamit ang pondo, asa na adto ang pondo o basig na bulsa ang pondo. Hinoon kagahapon, pipila ka oras lang ang ilang gahin kaya ang ilang punto ani Bombo Radio Mindanao nga giduyugan na nila ang mga gihimo nga makalihukan rally sa kauluhan o sa uban nga mga lugar. May kalabutan sa pasibaw sa ilang mulo. So wala po nakalingkawas sa gahapon ang among issue sa flood control sa Dakbayan tungkol kay diri sa mga panahon sa ting ulan doon na po yung mga barangay nga mataasan sa tubig.
Apil nga nagi-question kung unsa na itabo sa bililing nga pondo sa among flood control o ganong may mga makusog nga pag-ulan, pipila ka barangay gyapon sa Jensan ang mataasan sa tubig. So nahimong malinawon hapsay kagapon walay mga dagom panghitabo sumala pa sa among tigpatuman sa balaod subay sa gimong assessment sa Rally Bombo Radio Philippines Mindanao area. Mo ni katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection ipasa ta ikaapat sa Bombo Radio Butuan pinagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bumbuloy Claros, Bombo Radio Johnson sa among lakas panahon diri sa among dakbayan sa Butuan mabugnaon ang among dapit gumikan kay gahapon sabon. Doon na say kusog nga pagbundak sa uwan nga among nasinatian. Pero ani makabalda nga tos mga realista diri sa amo gumikan kay kagapon himo pug malampuson og malinaon ang gihimo nga lihok protesta diri sa among siyudad sa Butuan sa pagpangunas mga kabatanunan diin doon na sila gihimo nga pagmarcha gikan sa may Butuan City Hall. Padulong na sa sentrong bahin ng among syudad, partikular sa may Ginggona Park. Aron lamang ipaabot ang ilang sentimento o pagkundina nining korupsyon sa flood control project. O gawas niya na ang paghandom usab sa ika-53 nga anibersaryo sa pagdeklara sa martial law samahan sa atong Pangulong Marcos Jr. nga si Pangulong late President Ferdinand Edralin Marcos Sr. Miyunong pa sila kadyot sa may Department of Public Works and Highways kung DPWH Caraga Regional Office. Ingon man District Engineering Office Agusan del Norte sa DPWH kay tupad naman aron ipaabot isinggit ang ilang kasuko niining mga ghost flood control project. Sa mga realista ilabi na ni Al Kagmat nga gusto lamang matud pa nila ang mga kabatanunan nga ipadungog. Ang wa matud pa nagpakabuta-bungol ang katawhan ug dili pwede nga magpadayon ang naandan na lamang nga korupsyon. Dugang panini naglantaw ang mga kabatanunan sa ron sa syudad sa Butuan ug nangayo matud pag accountabilities pagamanan isip parte matud pa sa aktibong citizenry. Sumapa nini, wa matud pa magbasinis politika, kundili panagiusa aron pagpangayo o accountability ingon man pakigbatok sa korupsyon sa nasod. Indaghang katawan usab ang mipakita og suporta pinagi sa pagpatingog sa ilahang mga serbato sa mga sakyanan. Una nang nagpadayag po ang amo ang City Director diri sa among syudad nga si Police Colonel Romel Villamor nga gisiguro gayon sa ilang hanay nga mamahimong hapsay ang dagan sa paygayon sa rally sa among mga kabatanunan. Kan sa ilang gihulagway nga pamatuod lamang nini nga nasuko na gyud ang mga katawhan diha mga kabumbo sa Kurakot nga naglingkod sa atong kasamtangang panggamanan. Sa usas mga bugado nga si Attorney Idrasil del Rosario nga mas maayo matud pa nga dunay pakialam ang kabatanunan ning syudad. Ingon man nga kung kini na ang mamahimong leader pohon, masayod na sila kung unsa matud pa ang maayo og dautan. Muna Bombo Radio Mindanao, ang ikaapat nga hugnas balita, Bombo Reports Mindanao Connection, ang ikalimang hugnas balita atong pabarugon. Gikan ni Dapitas Bombo Radio Coronadal pinagi sabdi Bombo, Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Lakaos panyempon dakbayan sa Coronadal karumuntag, mapanganuro na mo ang kawanangan o gahapon dunay mga pagpanaliti pag-ulan yung eksperyensya na mo ang dakbayan. Update, wala gi kasang nga rally dinhi sa mo ang probinsya o dakbayan. Atol may kang tanan sa against corruption og uban pang mga progressive groups kahapon kay kusog lagi kahapon ang pagbundak sang ulan
Unya kay wala na pod natigayon ang mga rallies dinha sa mga area of responsibility. Paborog na sa ika-unom o kung ikalimang hugna sa mga balita alang sa mga reports Mindanao Connection, pila ka mga drug racers ang naaksidente sa ginhimong karera sa bahin sa Bamba di Sultan Kudarat. Kuha sa usa ka video sa usa ka netizen ang waswas nga pagpadalagan sa dalanon sa mga motorista og pila dere ang na disgrasya in tawon nalamita sa aksidente. Maluduman, nagpahayag pod sa Yubonot si Isulan Mayor Bayrihan Bangko Dalato angot sa pagpatigayon sa nasampit nga aktibidad nga mituga in tawon sa balakas publiko labi na sa mga nag-usoy dinha sa National Highway sa maong Banwa. Sa karon anaa sa kusodiya sang kapulisan ang pila ka motorsiklo og padayon ginembestigahan sa otoridad ang mga involved sa nasampit nga gidumili ang aktibidad. Sa post sa iyahang Facebook account, gikondena ni Mayor Bayrihan ang mga tawo in tawon nga dunay kalambigitan sa maong drug racing nga lagi ginadilian og wala ginatolerate hugot nga dilian gyud ang pagpakariras motor labi na dinha sa kadalanan nga sakop sang Isulan Sultan Kudarat. Ang Isulan Sultan Kudarat mao na kabisera sa maong probinsya Sultan Kudarat. Nga sa karon malinong intawon apan nagpanawagan si Mayor Bayrihan nga lagi puntatan na kay mahimo lagi sa tikang aron dakpon ang mga drug racers nga nalambigit sa maong kariras motor. Pao ka na i-post naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Pabarugon ta ang unihugna sa mga balita sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon. Pinawi kang Bombo Jeromar Banatero. Daghang salamat Bombo Radio Coronadal ug Bombo Donald Pitugo. O karon unang lakat sa mong panahon sa dakbayan sa Malay-Balay medyo hapsay ang among kawirahan karong buntag og walay timaylan nga mga pag-ulan na. Pagpabarog na sa ikanomang hugna sa mga balita ng among hipos, diri karon sa among dakbayan kay gumikan. Nagpadayon ang dagkong panawagan batok korupsyon. Bisan pa sa kusog nga ulan diyang nagtapok ang mga residente o grupo sa Rizal Plaza sa siyudad sa Valencia kagabong adlaw. Kay atol kini sa ika-53 nga anibersaryo sa pagdeklara sa martial law sa Pilipinas, kundi kagahapon nagsuot og puti og itom og nga panapton og nagdala og mga payong o placards ang mga demonstrador sampang nagsagit silang panawagan nga hulungon na ang korupsyon batok sa gingo nga maanomalya nga kanyang bilyones o trilyones nga kandidad sa mga flood control project sa gobyerno. Kaya apel sa mitamo kagapong adlaw sa protesta mao ang pipila ka mga lokal nga opisyales sa syudad lakip na ang mayor diin gipadayag usab sa mamumulong ang ilang kasubo tungod sa aligasyon sa korupsyon nga ang katawan gyapon ang mag-antos sa katapusan. Samtang sa laing bahin giklaro usab sa local organizer nga si Alan Corisma nga ang kaliukan walay bahid politika ug usa lamang kini ka citizen lead action batok sa gihong korupsyon nga nalambigit ang DPWH officials, kontraktor o pipila ka mga politiko. Samtang sa Pikas Bahin may pagayon usab og prayer rally ang mga estudyante sa Central Mindanao University kon CMU aron ipadayag ang ilang panawagan alang sa mas lig-on nga sistema o gustong paggamit sa pondo sa gobyerno. Kay kagabong adlaw gipakita sa mga CMUans ang ilang panag-iusa pinaagi sa kaliukan sa University Convention Center diin ilang giuyunan ang pag-awhag sa accountability o maayong pamalaod kay ato sa rally nagpunting usap og panginahanglanon sa tinuod nga solusyon sa problema sa pagbaha lakip na ang epektibong flood control measures o transparent nga paggamit sa panunlanan sa gobyerno. Bombo Radio Philippines Mindanao area mao kanang pagbarug sa ikaw ng gulahog na sa mga balita atong ibalik ang linya sa anchoring station sa Bombo Radio Cagayan de Oro pinagi ni Bombo Pit Gambe.
Mga kabombo, inyong nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Lunes, pizza 22 sa bulan sa September 2025. Inyong nabati sa mga mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao pinagi ni Bombo Danica Baguio, gikan sa Bombo Radio Jensan, Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barazan, gikan sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitogo, gikan sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon, Bombo Jeromar Balatero, og nanugkad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe. Kaming tanan nagingon, basta radio, Bombo! O ka na naglangkob sa